Sila ka kuan ha, mga sweet ha. Tamis ba, sweet? Naluoy silang ga sa imo. Ate, ito na oh, si ate. Ate! Luoy, ate! Ate Inday! Luoy, ate Inday! Luoy, ate, oh. Luoy. Na, sakitan kas ngipon lagi, ayaw ko. Luoy daw, ay. Kiss ate? Kiss ate? Wagtang nang kasakit sa ngipon. Oh. Kiss ate. Luoy, ate, no? Kaning sakit sa ngipon, guys. Sus. Grabe gyud. Luoy. Sakit pas buwagas uyab. Murag ato gis ilaw magkotkot gyud. Ato gyud magkotkot. Ha? Luoy. Mana toothbrush gyud. Toothbrush na jud permi ha. Og bisag unsay kaunon, ighuman toothbrush ha. Dada ka nag-toothbrush sa eskwelahan. Toothbrush sa eskwelahan ba padada kay ikaw mag-snack patutbason. Naam ka mo tubig dito sa eskwelahan, ay tubig. Ma, Oh. entrance tay mga gripo daghan. Oh, pagda padada. Dada siya karon nga ikaw magkaon toothbrush dayon. Kay aron di na magsige ba. Sige, toothbrush. Nahilom, nahilom eh. Sige, hilak. Kay ang kanang hilak ko di gina makatabang. Di gina mawan sakit anak gyapon. Nahilom, nahilom na. Kaon pug movie na ko eh. Mo gina, mo na giingon na Oh. Happy happy ni karon aw liter hilak-hilak. Be, ato tanawon be katong nagkaon kag movie ka ganina, atong tanawon na. Ug unsa imong